imong story o si Teacher Mamie para sa ato nga memory verse. Mga bata, kumusta mo karong adlaw? Okay lang ba mo? Maayo kay okay lang mo. O kamusta ang tibok ninyo nga simana at inyong ipanghimo? Ay, mga bata, kay ang Ginoo nagauban jud ka nato matag adlaw at naa siya nagabantay ka nato, naghahatag og maayong lawas ug blessing sa ato adlaw-adlaw. Mga bata, karon adlaw na pud na Sabado. Magminaw na pud na sa ating minaw na pud ta o magtan-aw na pud ta sa atong GNC online karon. Wala mo mga bata nga importante jud kaayo nga mamalandong ka sa pulong sa Ginoo. Makipag-fellowship ta dinha sa Ginoo pinaagi sa pag-awit no sa pagdayeg sa iya sa pinaagi sa mga langit nun nga alawiton o kanang always nga mag-ampo ug makatunan nato na karon sa atoang GNC online. Ug bago pa kana mga bata, ang atong pagaymuon sa kay mag-aampo sa kita. Ituko nato ang atong ulo ug ipiyong ang ato ang mata. Kabalo ba mga bata, pinaagi sa pag-ampo, mas mapaduol pa jud nato. Mas mapaduol pa nato atong kaugalingon pinaagi sa ang atong fellowship dina sa Ginoo, no? Importante jud kay mga bata nga mataghaan nato og value ang pagpakipag-fellowship dina sa Ginoo, pinaagi sa pagpaminaw siyang pulong, sa pag-awit ug sa pag-ampo. Ituko na tong atong ulo mga bata, ipiyong atong mata. Mag-ampo kita. Ginoo, salamat karong adlaw nga imong gihatag nimo kanamo. Salamat Ginoo kay adlaw nga pud na Sabado. Adlaw na pud Ginoo sa among GNC online aron pamalandong kami dinha sa imong pulong o daghan kami makatunan Ginoo. Ginoo, kami nagaampo nga katantanan na makatunan dinhi sa among GNC online, mabutanan sa among kasing-kasing ug ma-apply namo sa among adlaw-adlaw nga panginabuhi Ginoo nga kami mahimo nga bata nga makahatag og kalipay diha kanimo Ginoo. Salamat Ginoo sa ngalan ni Jesus. Amen. Naay mga butang nga libre. Usahay, libre na lang tungod kay ang prutas wala na halin. Ang prutas sobra na overripe na, gihatag na lang. Kung sa gulay siguro sobra na ang supply, unya wala na halin. Kung sa sanina siguro tungod kay pre-love na, tinubuan. Siguro kung sa mga dulaan, nag-level up na sa mga dulaan, ug na usahay siguro base na i-damage gamay mo, naghihatag na lang. Pero adunay usa ka butang na libre alang kanimo apan priceless. But pasabot taas kaayo ang iyang value. Dili reject. Dili mapalit sa milyon, bilyon, trilyon, kwadrilyon nga kwarta. Dili tungod sa kataas sa iyahang value. Mao kana ang ato memory verse karon nga makita sa pulong sa Ginoo. Dinhi sa Biblia, ang Biblia aduna kini Old Testament ug New Testament. Ang atong memory verse karon makita kini sa New Testament sa libro sa Ephesians chapter 1 verse 7a. Pagkabasahon ni Teacher Mamie ang Ephesians chapter 1 verse 7a, nagaingon dinhi, in whom we have redemption through His blood, the forgiveness of sins. In whom, pasabot, mo kanyo si Jesus. We have redemption through His blood. Kabalo ka bata? Ang tao nga makasasala, nagakinahanglan og kaluwasan. Kinahanglan siya mabawi sa Ginoo gikan sa pagkamakasasala. Mao kana gihatag ni God ang ihang perpektong anak nga si Jesus. Siya nagpakatao dinhi sa kalibutan. Sa saktong panahon, siya namatay sa krus. Dito sa krus, nasamaran siya. Nag-agas ang iyang dugo gikan sa nagkalain-laing party sa iyang lawas. Tungod sa dugo nga nagawas sa iyang kalawasan, kung tuuhan nimo si Jesus na anak sa Dios, dawaton nimo siya nga manluluwas sa imong kinabuhi ug tuuhan nimo ang iyang gibuhat dinhi sa kalibutang alang kanimo. Bata, mapasaylo na ang imong mga sala. Mao kana ang pamaagi aron ikaw mapasaylo gikan sa imong sala
nga walay katapusan ug adunay katapusan, walay katapusan nga punishment. Dili na nimo kauban ang Ginoo. Mao kana ang ginasulti sa Ephesians chapter 1 verse 7. Nag-ingon, in whom we have redemption through His blood, the forgiveness of sins. Ephesians chapter 1 verse 7a. Gipadako kini ni teacher. Mao na bata, kung wala ka pay Jesus sa imuhang heart, dawata si Jesus nga imuhang manluluwas o Ginoo sa imuhang kinabuhi. O kung aduna ka na Jesus sa imong heart, nadawat na nimo nga si Jesus anak sa Dios, siya ang manluluwas sa imong kinabuhi ug gituuhan nimo siya. Pasalamati ang Ginoo sa iyahang gugma kanimo. Ug ayaw kalimti, Jesus loves you. Atong memorizon aron madali nato ma-memorize kini. Atong buhaton karon topsy-turvy. Ilibot-libot ni teacher ang ginagunitan nga verse. Sugdan nato kini sa verse ug mahuman kita sa verse gihapon. Sige, dungaran nato. Ephesians chapter 1 verse 7. In whom we have redemption through His blood, the forgiveness of sins. Ephesians chapter 1 verse 7. Balihon na usab ni teacher. Ready? Ephesians chapter 1 verse 7. In whom we have redemption through His blood, the forgiveness of sins. Ephesians chapter 1 verse 7. Usa na usab kabali. Ready? Go! Ephesians chapter 1 verse 7. In whom we have redemption through His blood, the forgiveness of sins. Ephesians chapter 1 verse 7. Sana usab kabali. Ephesians chapter 1 verse 7. In whom we have redemption through His blood, the forgiveness of sins. Ephesians chapter 1 verse 7. Isa pa. Ready? Go! Ephesians chapter 1 verse 7. In whom we have redemption through His blood, the forgiveness of sins. Ephesians chapter 1 verse 7. Karon, ako na tanggalon ang atoang kopya ug sabayan nato og recite. Ready? Go! Ephesians chapter 1 verse 7. In whom we have redemption through His blood, the forgiveness of sins. Ephesians chapter 1 verse 7. Bata, naa ka ba sa kalisod nga kayahintang karon? Naisunog, naikusog ka ayong hangin, o kaya baha? Sigurado ko na nagapangita ikaw sa lugar na kung asa safety ka, o kaya may tao nga musulti kanimo. Kuha kining pisi, kay makatabang gayud kanimo. Sama usab sa atong istorya karong adlaw. Adunay usa ka pamilya nga naluwas tungod sa pisi nga ilang nakita sa bintana. Kung ikaw bata nagasubaybay sa ato ang episode, mahinumduman nimo ang ato ang lesson na hitungod kay Joshua. Si Joshua, siya ang bag-o nga gipili sa Ginoo nga magadala sa 2 million ka mga katawan sa Israel. Ug tungod ni ana mga bata, si Joshua, siya gayud ang gipili sa Ginoo. Ug gipromisahan nga magadalon ang mga katawan sa duta sa Kanaan. Pero bago sila makadto didto mga bata, kinahanglan nila nga magtabok sila sa Jordan River. Ug mo kadtos una nila nga matuan bata amo ang siyudad sang Jericho. Ang Jericho usa ka matahom nga lugar na kung asa daghan ka ay mga bulak o mga tuburan sa tubig. Ang Biblia nagasulti nga ang Jericho daghan ka ay mga puno sa mga kahoy. Ug ang mga tao dito mga bata makasasala tungod kay daghan kaayo sila mga idols. Ug ang ilang mga idols gusto gayud nila nga tagaan nila og kalipay.
o ginapamatay nila ang ilang kaugalingong mga anak para lang ihalad sa ilang mga idols. Tungod ni anak mga bata, ang lugar sa Jericho, taas kaayo ang pader. O si Joshua, nagpatawag siya og duha ka mga tawo, og iya kini pa kadto sa lugar sang Jericho. Katuan ninyo ang lugar nga Jericho, og inyo lang tawon kung kung asa ang dalan pasulod og pagawas, libuton ninyo, tan-awon ninyo ang lugar nga Jericho. Tungod ni anang mga bata na hinumduman, tungod kinahinumduman ni Joshua ni atong panahon na nga sa 12 ka mga espiya, duha sila ni Caleb. O si Joshua o si Caleb mga bata, sila lang ang nagpabilin o nagatuo nga madaog yun nila ang ilang mga kalaban. Tungod og nagahuna og ang napulo kabilog mga bata. Wala sila nagatuo nga ang Ginoo magahatagayod sa duta sa Kanaan. Og nadulaan na sila og ila gisultihan ang mga tao. Dili na kamo magtuo sa gisulti sa Ginoo. Pero si Joshua o si Caleb nagapabilin gayon sila nga matinud-anon. Ug tungod ni ana nahitabo bata, hindi na gusto si Joshua nga mahitabo. Ug gani amo tong tawo nga duha ang iya gayud nga ginsugo. Ug ngadto sila didto bata nga panahon na gabi ato nga panahon ug kinahanglan nila nga mag-overnight ug nagatuo sila nga kuyugang liyod sila sa Ginoo. Ug ni atong panahon ng bata gigiyahan sila sa Ginoo ug naglakaw sila sa balay ni Rahab. Si Rahab bata usa siya ka prostitute ug makasasala parehuman sa mga tao sa Jericho. Pero iya gayud nga gitabangan ang duha ka espiya magipadala ni Joshua. Dali, sulod ka mo sa ako ang balay. Kay basin may makakita ka ninyo. Sigurado ko, kuhaon dyan ka mo. Ug dadon sa mahal na hari. Ug gani bata, iya kining ipasulod. Ug iya kining gipasaka dito sa taas. Nga naa dito ang iya mga binulad nga mga trigo. Ug iya kining gitago dito. Ug iya gisultihan. Pabiling ka mo dinhi. O basin man nakakita ka ninyo, sigurado ko nga aniyo ako diri sa balay. Ayaw ka mo pagsaba-saba, hilom lang dyan ka mo dinhi. O manaog na ko. O nagpanaog dayon si Rahab bata. O sa dihang taon-taon may nanuktok. O iya kining giabrihan. O sa dihang pagbukas niya bata, mga sundalo sang hari. Nakaduhog kami nga naay duha ka tao diri nga nag-espiya sa ato ang lugar. Mga katawan sang Israel. Niani sila diri sa inyong balay. Asa man sila? Pagawasa. Og nisulti si Rahab. Oo, may niani diri, pero wala ako. Kay balot kung si kinsa sila. Og naglakaw dahil sila. Apasan ninyo, kay basi, inyo pa silang maabutan, dali. Ug naglakaw dahil, dali-dali nagdali-dali bata, ang mga sundalo sang hari, ug ila kinigipangita sa lugar sa Jericho, sa wala pa magsirado ang gate. Ug si Rahab bata, naulaw siya sa iyang kaugalingon, tungod kay namutbut siya. Ug iya kining kikadtuan dayon ang duha ka mga nag-espiya sa lugar sa Jericho. Ug iya kining gisultihan. Kay balo ako nga kamo gipadala diri sa Dios para mag-espiya sa amo ang lugar. Ug ang Dios nga inyong ginatubuan buhi siya. Tungod kay nakahibalo ang mga nagapuyo diri sa Jericho nga ang Diyos nga inyong ginatuhuan, Diyos nga nagapanalipod ka ninyo.
Ang Diyos nga nagpahubas sa tubig sa dagat. O nangahadlok ang mga tao sa diri nga lugara. Ug tungod ni ana, nahibalo ako nga ang Diyos ang Diyos nga inyong ginaalagaran, Diyos nga amo ang nagbuhat sa langit ug duta. Ug siya gayud ang Diyos nga nagahigugma kaninyo. Sama usab sa atuwa bata. Ikaw ug ako gihigugma gayud sa Diyos. Tungod kay nag-ampulong sa Ginoo nga nagaingon siya sa Jeremiah 31:3. Basahon ako kini sa Bisaya. Gihigugma ko gayud kamo sa walay katapusan nga gugma. Sa akong kaayo gipadala ko kamo kanako. Ikaw ug ako gihigugma gayud sa Ginoo. Ug tungod sa iyang kaayo bata, siya ang Diyos nga magapaduol kanato. Tungod gusto sa Ginoo nga ikaw ug ako makauban niya sa pila ka adlaw didto sa iyang gingharian. Ug ang Diyos nga balaan amo ina ang mao kana ang Diyos nga ginaalagaran nila sa mga katawan sang Israel. Ug mao kina ang gisulti sa Ginoo kanila. Oo, nahibalo ako nga ang Diyos ninyo amo ang nagbuhat sa tanang mga butang. O gani, pwede ba kita nga mag-istoryahanay o manaad ka mo nga luwason mo ang ako ang kaugalingon? Ilikay mo kami kung ihatag na sa Ginoo ang duta nga gisaad niya, ang duta nga gisulti niya kaninyo. Luwasan mo ako ang papa, ako ang mama, ug ako ang mga igsuon nga lalaki, o igsuon ko nga mga babae, bisan pa ang ilang mga pamilya. Oo, magasaad kami kaninyo. O ang imong na aduna kay pagahimuon para maluwas ang imong pamilya. O pabilhin ka mo dali kanak sa ako ang balay. O pagka sayo sa buntag, magalakaw ka mo dito sa bukid ug magpabilin ka mo dito og 3 ka adlaw hasta nga undang na ang pagpangita nila kaninyo. Ug aduna ako'y pisi dinhi ug amo inyong gamiton para manaog kamo diri sa bintana. Ug kining pisi ug dalit bata ya dayon ging kuha kini nga pisi ug iya kini gihigtan maayo. Ug amo kini ang gigamit sa duha ka mga tawo ug dugtog nagsulti siya kaniya. Kung mag-aatake na o magasulod na ang mga katawan sang Israel, ang imo nga bintana butangan nimo kinig pisi nga pula para kung makita nila walay makatandog kaninyo ug ang imong pamilya siktihon mo na sila diri nga balay. Ug tungod ni ato bata iya gayud kituman kini og gihimo iya gayud og iya kining gipa na og ang duha ka nag-espiya sa lugar sang Jericho ug ang Diyos nga magatabang gayud kanila. Ug tungod ni ato bata ang Ginoo nag-aduna di gayoy pamaagi i-provide gayud sa Ginoo ang iya nga para maluwas sila. Ikaw ug ako sama usab. Sungod sa sala nag-provide ang Ginoo kanimo kanako sa paagi sa kay Jesus Christ. Si Jesus Christ nagkaridiri sa kalibutan para luwason niya kita sa ato ang mga sala. Ug ang pulong sa Ginoo nagaingon sa Hebrews 9:22b, kung wala sang dugo nga naula sa krus sa Kalbaryo, wala sang kapatawaran ang ato ang mga sala. Tungod sa dugo ni Jesus, amo ang pamaagi para ikaw maluwas bata. Si Jesus namatay, kilubong siya, pero ikatatlo ka adlaw na banaw si Jesus. Ug amo na ang si Jesus lang gayud ang makapatawad sa ato ang mga sala tungod sa iyang dugo. Ug amo ina ang sama sa pag-provide sa Ginoo kanimo kanako. Ug amo ina ang nag-provide sa kinabuhi ni Rahab
o ang iyang pamilya. O sa dihang na hitabo na mga bata, ang duha ka espiya nag-report sila nga nagsulti sa kay Joshua nga madaog sila tungod kay ang Ginoo magauban gayon og naghatag ang Ginoo og giya kanila. Bata, karon nga adlaw nahibalo ako nga ang Ginoo adunay jud nakigpag-istorya gayud ang Ginoo kanimo. Luwason ka sa Ginoo sama-sama katawhan sa Jericho. Saka sa pamilya ni Rahab. Luwason siya tungod sa iyang pagtuo. Katuo ka ba karon nga si Jesus lang gayud ang makapasaylo kanimo sa imong sala? Kung amo na ang imong pagtuo bata, ang Ginoo gayud ang pamaagi niya nga maluwas gayud ikaw. Mga bata, kamusta ang inyong pagpaminaw sa tong Bible story karon? Daghan ba kamo nakatunan? Sa tuwang memory verse na memorize na ba ninyo? Very good jud kay mga bata kay naminaw jud mo pag-ayo. Karon aduna koy mga pangutana sa inyo ha, base kini sa tong Bible story kung sa atong memory verse karon. Kung kabalo mo sa answer, magtindo o itaas ang kamot. Andam na ba kamo mga bata? Una nga pangutana. According sa atong memory verse karon sa Ephesians 1:7, kung sa do atong maangkon kay si Jesus gilansang ug namatay dito sa cross. Kinsa maka-answer? Dito ug itaas ang kamot. Okay, very good kaayo. Ang kapasayloan sa atoang sala. Ang atoang nga maangkon. Okay, ikaduha nga pangutana. Asa nagpundo ang mga espiya katong gabi-una? Okay, very good kaayo sa balay ni Rahab. Last na ni kang pangutana mga bata, ikatulo nga pangutana. Paano man ang pulang nga port nagapahinumdum kanato sa gibuhat ni Ginoong Hesus? Kinsa makatubag? Taas ang kamot. Okay, very good. Ang katong kulay pula nga port nagapahinumdum kanato mahitungod sa dugo ni Jesus. Tungod siya namatay dito sa cross, aron luwason kita sa silot sa sala. Okay, very good yung kayo mga bata. Kaya natubag dyan din yung ako mga pangutana. Diba, nindot kayo sa paminaw mga bata, no? Kung kita, nagapamalandong kita sa tulong sa Ginoo, pinaagi sa pagtuon. Sa iya sa iya nga tulong. Diba? Karoon ko na mas nindot kayo sa paminaw kay nakaawit kita, nakatay kita sa Ginoo, nakaamto pa dyan ako sa Ginoo. Dapat dili lang na taga-Sabado na tukuhaton mga bata. Dapat ato-adlaw, ato-ana, i-practice. Masanayan nato ang pagpakipag-fellowship na sa Ginoo. Aron mas isunod pa yun na kung mas mapatuloy pa dito na sa Ginoo. Aron ang Ginoo, palipay ka nato. Aron lang, dira lang takutong mga bata. Sunod Sabado na po. Bye-bye!